Toy! Bantoy! Uy, ya, unsa man? Dili sa lagot toy, kaya na ako isugusin mo ha. Unsa man is kuya? Nagdula po ta diri ya? Boss, dula na po lagi mo reklamo na po. Dali na ba kay suguon sa taga? Ah, bako rin kasugo ni mama ya. Ikaw na may manugo. Boss, dali na lagi diri ba? Hindi na, tagaan ka pa tagagbahin. Kapoy, gidaan ni ay. Sige, nagreklamo toy ba? Unsa man ya? Paliw ka kog to ani, toy be ka Jikoy toy. Oh, unsa man ya? Bayad ni sa tong rep, ihatag ni kang Jikoy ha. Diya. Ngano na ya? Unsa na sa rip? Inutang na to tong rep, dapat ito bayaran. Abi no cash to. Asa man si Jikoy ron? Mo ganang gitawag ta ka para pangitaon siya. Yati sagwa bangita ni ay. Nya, mulakaw sa kuya. O sige toy, ito nun lang ka Jikoy ha. Sus, ngaram din diri si Jikoy. Yadto mo basit bulan. Ngaram din sa sangan. Grabe na itong lagabi ko, no? Yan no, ang lubot sa tika, magpertak, ana kayo. Dami kayo, no? May ngapon mga choy. Naman ka, Toy. Matingaman ka. Na, bugani ka. Ay, Toy, pilusupo ka kayo. Mo gani, no? May klaro ka istorya ng bataan, eh. Unsa man ituyo ni mo? Tabulod yung kanyang duwa ba? Mga naon ninyo, laro kayo maway kwarta. Ay, Toy, natagnaan. Gusto mo, ane? Wow, kwarta bay. Mga dagway, oh. Sirok yung kayo mga kwarta. Gusto mo, ane? Kasi hindi gusto na, Toy, nga kwarta na gud na. Kinahanglan, kinamuna, eh, para maka-chicks-chicks, me. Ay, kani. Murag interesado ka sila sa kwarta ba? Pero bago niya makuha, na ako challenge. Uy, unsa man nga challenge, Toy? Dali, nagod kayo. Sayo, ragod mong TikTok. Na, gabi nga, pasaysayawan, may chicks, nga, karon kami na po pasaysayawan. Unsa man, di mo, ane? Kaya muli na ko. Sige na lang kayo, manayon na lang ta, Koy. Kwarta na. Wajib kayo ng bataan, eh. Sige na, kaya magpaabot ko. Unsa mong pasayawon na mo? Ay, katumbag kong trending sa TikTok karon. Ayun, naman kayo na, Jo. Jo. 1, 2, 3. If you want my love, like a booty, go down, down, Kaya ako manayaw, uy. down. Dali na kayong kwarta, no? Easy man, eh. Sayo na, Roy. Ya, adus ako. Pag chicks-chicks sa mo dito. Down, tara, Jo. Uy. Down. Down. Gusto mo ng duwa? Lipaya ba ng duwa? Down. Uy. Down. Uy, lipaya ninyo, eh. Alangan. Ikaw din maka-isiman, eh. Oh, yahaya ninyo, no? Tiba-tiba yung chicks ni Ron. Siyempre, makatibol. May 20 ka chika. Oh, yahaya ninyo, no? Ay, bitaw ko'y, dawat di mo itong yatag ni Bantoy? Ha? Bantoy? Oo, si Bantoy, God. Sugo na ko to siya para makabayad ko si mga utang si mga katong sa rip ba. Nya, mudawat to din mo. Awan ako itang si mga. Nya, doon siya ko, Koy. Kukuha mo ng porta, Jo. Abi na, yung porta ng chicks mo.